Jeremias 31. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga ako mahimong Dios sa tanang banay sa Israel, ug sila mahimong akong katawhan. Gikaluy-an ko didto sa deserto kadtong nakalingkawas sa kamatayon, sa dihang nangandoy ang mga Israelita og pahulay. Nagpakita ako nila gikan sa halayo. Mga Israelita, gihigugma ko kamo kanunay busa, gipadayon ko pagpaila kaninyo ang gugma kung walay paglubad. Tukuron ko ikaw pag-usab, uputling Israel. Gamito ninyo pag-usab ang mga tambor o musayaw kamo tungod sa kalipay. Mananom kamo pag-usab og mga paras didto sa kabungturan sa Samaria, ug kadtong nagtanom makakaon gayud sa mga abot niini. Moabot gayud ang panahon nga ang mga bantay mosinggit gikan sa bungtod sa Ephraim. Tana, mangadto kita sa Sion, ngadto sa Ginoo nga atong Dios. Nag-ingon ang Ginoo, pag-awit kamo tungod sa kalipay alang sa Israel, ang labing gamhanang nasod. Awita ang inyong alawiton sa pagdaig. Giluwas na sa Ginoo ang iyang katawhan. Giluwas niya ang tanang nahibilin. Dadon ko sila gikan sa amihanan o gikan sa tanang suok sa kalibutan. Ang mga buta o mga bakul uban kanila, ang mga mabdos o katong mga talianak usab. Mamalik sila nga usa ka dakong nasod. Mamauli ang akong katawhan nga manghilak, nga mag-ampo samtang dadon ko sila balik sa Israel. Dadon ko sila ngadto sa kasapaan agi sa hapsay nga dalan aron sila dili sila madagma. Sama ako sa usa ka amahan alang sa Israel, ug ang kamagulangan kong anak mao si Ephraim. Ang Ginoo nag-ingon, o mga kanasuran, pamati kamo kanako ug isangyaw ninyo ang akong pulong ngadto sa lagyong mga dapit. Ako nga nagpatibulaag sa Israel maoy magtigom kanila ug manalipod kanila sama sa usa ka magbalantay sa mga karnero. Gipagawas ko na ang katawhan sa Israel o giluwas ko sila gikan sa usa ka nasod nga gamhanan. Mangadto sila sa bungtod sa Sion, og sa kusog nga tingog mag-awit sa kalipay. Malipay sila tungod sa akong mga gasa kanila, mga trigo, bino, lana sa olibo, mga karnero og mga baka. May sama sila sa binisbisan nga tanaman og dili na sila mag-uul pag-usab. Unya ang mga babae magsayaw ug maglipay, ug magmaya ang mga lalaki batan-on ug tigulang. Lipayon ko sila ug ang ilang pagbangutan ilisan kog pagmaya, ug ang ilang kasubo ilisan kog kalipay. Busgon ko sa maayong mga pagkaon ang mga pari, ug hatagan ko sa tanang nilang gikinahanglan ang akong katawhan. Ako ang Ginoo maoy nagsulti niini. Nag-ingon ang Ginoo, may tingog nga nabati didto sa Rama, yabaw sa mapait nga pagminatay o paghilak. Naghilak si Raquel tungod sa iyang mga anak. Nagbakho siya og walay makahupay kaniya, kay patay naman silang tanan. Ayaw na paghilak, pahiri ang imong mga luha, kay ang tanan nimong nahimo sa imong mga anak dili mahitabo nga dili gantihan. Mamauli ra sila gikan sa nasod sa ilang kaaway. May paglaom ang imong kaugmaon kay mamauli ra ang imong mga anak. Ako ang Ginoo maoy nagsulti niini. Sa ilang kasubo nadungog ko nga nag-ingon ang katawhan sa Israel. Sama kami sa mga baka nga ihalas
apan gitudluan mo kami pagsugot kanimo. Dad-a kami pagbalik aron mamalik kami kanimo, o Ginoo nga among Dios. Mitalikod kami kanimo apan buot kaming mobalik kanimo. Human mo kami siluti, giduko namo ang among mga ulo sa kasubo. Naulaw kami pag-ayo, kay nakasala man kami, sa batan-on pa kami. Ang Ginoo nag-ingon, Israel, ikaw ang pinangga ko kaayong anak, ang anak nga gihigugma ko pag-ayo. Inighisgot ko batok sa imo ngalan, mahuna-hunaan ko ikaw uban sa gugma. Gihidlaw ako kanimo, og naluoy gayud ako kanimo. Butangig mga ilhanan ang mga timaan ang dalan, pangitaa pag-usab ang dalan nga imong giagian sa dihang mibiya ikaw. Balik o puting Israel, pauli sa mga lungsod nga imong gitalikdan. Magsige na ba lamang kamog duha-duha o katawhan nga walay pagtuo? Ako ang Ginoo nagbuhat og usa ka butang nga bag-o og lahi, sama kalahi sa usa ka babaye nga nanalipod sa usa ka lalaki. Ang Ginoo nga labing gamhanan, ang Dios sa Israel nag-ingon, inagdala ko nagbalik sa katawhan ngadto sa ilang nasod, moingon na usab sila didto sa yuta sa Juda ug sa mga kalungsuran niini. Panalanginan unta sa Ginoo ang balaang bungtod sa Jerusalem, ang puloy-anan sa katarong. Ang katawhan adto magpuyo sa Juda ug sa tanang kalungsuran niini, ug didto may mga mag-uuma na unya ug mga bakero nga magbantay sa mapanon sa kayupan. Hatagan ko kalagsik ang gikapuyan o busgon ko ang tanang nagluya tungod sa kagutom. O makaingon unya ang katawhan, natulog ako ug baskog na ako sa akong pagmata. Ako ang Ginoo nag-ingon, nga taliabot ang panahon, nga lukpon ko sa katawhan o sa kahayupan ang nasod sa Israel o sa Juda. O sama nga magmatngon ako pag-ayo aron pag-ibot, o pagpukan, paglumpag, paglaglag, o pagdalag kadaot ngadto kanila, magmatngon usab ako sa pagtanom, o paglig-on kanila. Ako ang Ginoo mo'y nag-ingon niini, nig-abot sa na niadtong panahon na, dili na moingon ang katawhan. Ang maginikanan, ginikaon og aslom nga ubas, apan maoy gingiluhan ang ilang mga anak. Hinuon, kinsa kadtong kaog aslom nga ubas, maugayoy ngiluhan, ug ang matag usa mamatay tungod sa iyang kaugalingong sala. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga maghimo ako bag-ong kasabutan uban sa katawhan sa Israel ug sa Juda. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko uban sa katigulangan nila, sa dihang gikuha ko sila gikan sa Ehipto. Wala nila tumana ang maong kasabutan bisan og ako sama sa usa ka bana ngadto kanila. Ako ang Ginoo mo'y nagsulti niini. Inig-abot ni atong panahon na mao kini ang kasabutan nga himuon ko uban sa katawhan sa Israel. Ibutang ko ang akong sugo sa ilang kaisipan ug isulat ko sa ilang kasing-kasing. Ug mahimo ako nga ilang Dios ug ila akong katawhan, ug sila akong katawhan. Ako ang Ginoo ang nagsulti niini. Dili na kinahanglan nga tudloan ang usa ka tawo sa iyang katagilungsod bahin sa pag-ila sa Ginoo kay silang tanan gikan sa labing timawa ngadto sa labing inila, makaila naman kanako.
pasayloon ko ang ilang mga sala ug dili ko na hinumduman ang ilang mga kasaypanan. Ako ang Ginoo mo'y nagsulti niini. Gihatag ni Yahweh ang adlaw aron paghatag og kahayag panahon sa adlaw. O gihatag usab niya ang bulan ug mga bituon aron pagdan-ag panahon sa gabii. Kutawon niya ang dagat ug mudahunog ang mga balod niini. Si Yahweh nga labing gamhanan maoy iya ngalan. Nagsaad siya nga samtang magpabilin pa ang hanay sa mga butang sa kinaiyahan, magpabilin nga nasud ang Israel. Kung mahimo ng sukdon ang gilapdon sa langit, ug masusi ang kinahilad man sa yuta, anha pa niya isalikway ang katawhan sa Israel. Tungod sa tanan nilang nabuhat, ang Ginoo mo'y nagsulti niini. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga ang tibuok syudad tukuron pag-usab gikan sa tore ni Hananel sa kasadpan hangtod sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa iskina. Ug ang utlanan magsukad didto hangtod sa bungtod sa Gareb, ug unya libot sa guwa. Ang tibuok walog nga lubnganan sa mga patay ug mga basura ug ang tanang uma ibabaw sa sapa sa Kidron hangtod sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa kabayo dapit sa sidlakan. Igahin ingon nga sagrado alang kanako, ug ang syudad dili na gayud gub-on o lumpagon pag-usab.